July 20, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usara man ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.